Misusi sa dapit, si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junior Ahong Chan, human na balita sa RTV Balitang Bisdak ang panawagan sa mga residente sa Modena subdivision sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City ngadto sa lokal nga kagamhanan ug sa kontraktor nga unta mapadali na ang paghuman sa drainage project sa George Campus Road. Atol sa pagsusi sa kongresista, iyang gitawag ang atensyon sa kontraktor nga nagtrabaho sa proyekto sa DPWH. Sa Facebook Live sa kongresista, gipakita niini nga ubay-ubay na sa mga estruktura ang nahuman na pag-demolish ug nakasibong na. Apan hinay ang pagtrabaho sa drainage project. Matod sa kongresista, duha ka mga kontraktor ang nagtrabaho niini. Ang habig sa Modena subdivision, proyekto sa city government. Samtang ang habig paingon sa eskwelahan, iya sa DPWH. Samtang sa interview kang Mayor Cindi gibutyag niini nga naglaraw ang kongresista nga pailisan ang kontraktor. Apan wa matataw kung ang duha bagayod ka mga kontraktor ang gitimbang-timbang karon sa kongresista nga pailisan. Actually, kuana na lagot na kay kong ahong ana, no? I think ipa-stop na niya or mailisa na kanon ang DPWH na ilisa na ang contractor ana. Nasa taan ay LGU counterpart actually ato sa nang gipakuan gipadali pod dagkan masagod ng issue sa